Para sa imong opinyon, unsay rason nganong gipakatawo ka dinhi sa kalibutan? Siguro nakaingon ka sa imong nahon para makasud-ong ko dinhi sa kalibutan. Siguro nakaingon ka sa imong kaugalingon para mag-enjoy ka dinhi sa kalibutan. Pero ang pangutana, kung moatubang ka sa Ginoo, pangutanon ka, sa dihang didto pa ka sa kalibutan, unsay imong nabuhat para sa kuha? Siguro kay sunan kung wala ka nagtuman sa kabuton sa Ginoo, magngangaral ka. Apan kung atong basahon ang Isaias kapitulo 43 bersikulo 21, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron sila managbutiag sa pagdaig kana. Ang purpose di ay, ang rason di ay nganong gibuhat ta sa Ginoo para daygo nato siya, para himayaon nato siya, para alagaran nato siya. Mao kini pinaka rason nganong giumol ta sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Pero wala na nagpasabot isuunan para dunay choice ug dunay freedom ang tao. Wala niya gikuha ang freedom sa tao, wala niya gikuha ang choice. Kung choice nimo nga mangalagad sa Ginoo, choice na nimo. Pero kung choice nimo dili ka mosunod sa kabuton sa Ginoo, mosunod ka sa mga buhat nga pangkalibutanon, choice pud na nimo, dili ka pugson sa Ginoo. Pero atong timan-an ang tanan dunay sangputanan. Atong timan-an nga dili ta pugson sa Ginoo kung dili ta mosunod niya. Magkinabuhi ra ta sa atong kaugaling gusto, pero kaigsuonan inig atubang nimo sa Ginoo. Bisan og dili pa ka mosugot, pero inig atubang nimo sa Ginoo, pugson gyud ka sa pagtambog ngadto sa linaw nga kalayo kung ikaw wala maghinulsol o wala musunod sa iyang gusto. Munay rason kay igsuonan nga ipakatawo ta dinhi sa kalibutan para mosunod ta sa Ginoo. Para rampon ni sa tuang kaayuhan, pasundon ta sa Ginoo kay ang Dios balaan. Pasundon ta sa iyaha aron ta makaangkon kinabuhing walay katapusan. Para kauban nato siya hangtod sa kahangturan. Munang hangtod karon ang Dios naglugway paghapon sa tuang hinulaman nga kinabuhi. Kay gusto niya nga maghinulsol na ka. Gusto sa Dios nga balik na ka diha niya. Ug mo ni rason anong wala pa siya mobalik dinhi sa kalibutan kay iya pang gigamit ang iyang dakong pailo para naapagigay tsansa nga mosunod sa iyang kabubuton. Pero atong timan-an kay igsuonan nga mabuton niya ang panahon nga mahurot ang pagpailob sa Ginoo, iyang ibuhos ang tanan niyang kapungot, kalagot, iyang ibuhos dinhi sa kalibutan. Mao na kay igsuonan nga mabot ang panahon nga iyang ibuhos ang tanan niyang kalagot ug kapungot niadtong mga tao nga wala mosunod sa iyang kabubuton. Muna nga hinuktoki ug hunahuna ag maayo atong kinabuhi dinhi sa kalibutan pila ra ka tuig. Ayaw ibaylo sa gisaad sa Ginoo nga mao billion years nga walay katapusan. Ayaw ibaylo dinhi sa kalibutan nga pila ra ta ka tuig. Ayaw ibaylo ang Ginoo sa mga temporaryo nga mga butang kay dili na makaluwas nimo. Siguro dunay uban nga naghuna-huna nga ipakatawo siya dinhi sa kalibutan para mag-eskwela, mag-eskwela, makagraduate, ngitag trabaho, kaman makatrabaho na tukod og kaugalingong pamilya. Sunod mo pa eskwela na po hangtod nga makakitag trabaho ang iyang anak na siya padulong mangyod mamatay. Kung imong tan-awon og maayo igsunan ang kinabuhi sa tao kung diha argi magbasi perting batia pagaingon kag ngano mo eskwela kaman makagraduate mangitag trabaho makatrabaho kahuman tukod og kaugalingong pamilya kaman matigulang dayon mamatay, di ba perting batia? Igsunan ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan mubura og pila ra ta ka tuig nga dili nato ibaylo ang gisaad sa Ginoo nga kinabuhing walay katapusan, billion years nga walay katapusan. Ayaw ibaylo sa mubo laman nga panahon. Mana nga atong pangandaman ang pag-atubang sa Ginoo. Si Apostol Pablo nag-ingon, ang akong pagkinabuhi mao si Kristo ug ang akong pagkamatay mao ang akong kadaugan. Wala man si Apostol Pablo nag-ingon nga ang akong pagkinabuhi mao ang akong trabaho, ang akong pagkamatay mahimong walay kapuslanan. Walay giingon si Apostol Pablo. Unsay iyang giingon? Ang akong pagkinabuhi mao si Kristo ug ang akong pagkamatay mao ang akong kadaugan. Gikinahanglan nga magkinabuhi ta diha sa kabubuton ni Kristo. Maabot ang panahon nga maabot ang kamatayon sa tuang kinabuhi. Mao nay atong kadaugan, kalampusan nga makatunog na punta sa ikaduhang kinabuhi ni gisaad diha sa tuong kahitasan. So kung atong sabton sa lalong kaigsuonan, ang ato ring kinabuhi dinhi sa kalibutan dili day para ra sa trabaho, dili para sa tong anak, dili para sa mga butang dinhi sa kalibutan, dili rang para ma-enjoy ta, dili rang para mag-uulta, kundi atong pagkinabuhi aron sa pagdaig sa tuang Ginoo. Ingon pa si Jesus, sa may makwaso sa katao bisan pag maangkon niya ang tibok kalibutan, pero malaglag ang iyang kalag ngadto sa kalayo sa impyerno, wala kini kapuslangan. So mahimong walay bili ang tanan kung wala nimo giapil si Kristo sa imong pagkinabuhi dinhi dagway sa kalibutan. Matud pa sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 24, ang kasing-kasing sa manggialamon anaa sa balay sa
kagulana apan ang kasing-kasing sa mga buang-buang anaa sa balay sa kalipaya. Motong mga kasing-kasing sa mga tao nga naa sa mga kahilayan, nagpuyo sa mga salaana, naa sa mga bisyo, nag-ingon ang kasulat. Ang kasing-kasing sa mga buang anaa sa kalipaya. Tang tanan kay igsuonan gitawag sa Ginoo mo ng tubag na. Kay ang Ginoo andam siyang magpaabot kanimo sa paghinulsol sa imong mga sala. Muna nga ayaw paabutan nga abtan kag kamatayon nga wala ka hinulsol sa imong sala. Wala ka kapangalagad sa Ginoo kay wala na ginay tsansa pa